Pagampo sa kadlawon or pagampo sa sayo nga buntag. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, sa pagsugat kanamo sa bag-ong adlaw, ipadanag ang imong kahayag dinhi sa among mga kasing-kasing. Hatagi kami og kaalam diha sa among pagpili sa maayo, kaisog sa pagbarog gikan sa among pagkahisukamod sa sala, pagkamakugihon diha sa among mga buluhaton, ug ang kadasig sa pagpaambit alang sa kaayuhan sa among mga pamilya, katilingban ug sa among nasod. Ihatag kanamo ang grasya sa paghigugma sa kamatuoran, sa pagtahod sa uban, ug sa pag-alagad uban sa kahinam. Ilikay kami sa garbo ug kahakob ug tabangi kami nga magpuyo sa kalinaw ug kahiusa. Tabangi kami nga makahinumdom nga walay mahimo kung kami dili mohiusa kanimo. Labaw sa tanan, himua kaming magmatinud-anon sa imong mga pagtulun-an ug ipahilayo kami sa kasaypanan ug sa mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo Jesus, imong Anak, nga buhi ug ahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.